Hi, si Manang Helen eh. Good morning, Las Aliana. Helen. Good morning. Helen. Love you, Day. Good morning, yung tanan. Halos buntag balon, lasing ko pa kapin. Padong may ilas. Yung mimong kay nagsugos igsubone. Mutan ako no may og natanggap ba ni Zagzang. Padang igsuboning kwarta nga pang birthday nung mimong das ng adlaw. Gapon na naman ko gayong nagsubone. Di mo ko lakaw gahapon, ako kangatos kang mimong manang karon pa padong may ila. Dahil yan ang kauban na Day. Ano ko yan? Ikan salyana, di gini mahimog. Basta makibawasag mula ka kung mo yung galing mo ban. Gapon na ni katangatang, da suibis kay tigla ka makukuhibis sa ibabaw. Huwag mo mula ka da suibis kay bauwan. Pantang sa kakuzog. Ano, kuzog na di mga tuos ng himong og naaba. Kaya ako ipangutana ko nun na anak kay nag-o siguro pag anak nga hindi mo kontak sa ngamahan manang asa nga tuon no malihog man kaya nakasignal man ko basig ng cellphone sa mga ron nasigwa na kuan wala signal sa balulday ron Sabado na nalamdag-lamdag nag panahon sa mulawas po ko ito sa amiga ang gagaw Jinaida kan man tong hospital nansa na ron so aday ko maka lakaw-lakaw na ba kay tao sa kanyang kauban diha yung mamyong panang yung siksuboni ikuha ba ko ni mo kwarta siksuboni ba magpadama ko rin mo kwarta mo ba ko nung nakuha di na suibis silpon kito ako na ito kod lubat lagi pasal sa laman na kaya makuha na mo nabay mo ano to kuha ko mula ka po ko ron trabaho mo ko basta ka na mag-ipay kay ning sa na gabi nga harabas pa nga agkwarta pa man klima di anak ko na inagi dek oh rugay di haras sang adlaw na di na suibis mo ko kamal kaya pang birthday man kanan nimo mo ko kamal palinguhan mo tagang ino nagsaray-saray kas bahay paglabay wa mo sampit nimo kay mo nakatagay siguro gamay mo man to igang painga sa mo sampit nimo kay wandag-wandag naman ka kainom lagi pagabot nahala mo naman to hangin hangin nun nga halang paybaw atro ko lonjon mag-charge dito na ko kuha oh inag-take ang track number na nalagay gitex ko nung kuan track number lupat ko sa pula oh i-charge sila mana sige nung si magkaban na si magkaban silang kaban na parang isa nglakaw nagmong kauban pulis ka loro ba kung ganito pwedeng buhat kuha ulit to mura bisa ana pug ka kabi mo kung di ka makaistorya des pag nga tuno sintir nag-uusog ng tanaw ni mo Hindi pa mo kulikot pa man pero wa man maapit ko yan ang reklamo kay ang naampong di. Nilit na butis ino ang bigatong tantangan ho. halang iwangan naman ni mo Jin ang yung pagkaanan sa man diet ka Nga nalala ka na di pwede ka na andito ka na ng tika. Andito di pa ka recover nang kaya sa kabuan na. ang sabay mong taasan na yung para Ano kung himog lubin arang kaasa. kasi ito nag-type sa cellphone mo ikaw to Katungkan ako kay di na ali makakuha naman ko. Wa gali na majugan wa may signal sa search because sa cardio no yung earphone. Isip mag-signal dito nga. Kuan naman ko kay ipakuan mag ilang internet sa gina yung isod na sa ang lubog kay
Wa man ko'y kontak, di ko ka-kontak ni Bubong, di man nakasawa. Madyo kay nag-okay na mo, subong. Ano siya, parang pinangalan man ka mag-anak man mo napandag ko. Mo lagi. Kakuan, dito ka na ng CR. Patrabaho ka? Dito ka ng kuan, sa inyong speak, sa kagyan ng tabang. Ida mo siyar ka, asa man ka mo siyar karong. Sa kuan, rakto sa. Ay nula. Ang alin nula, na may mga wives, para di ka na. Kaysa may magtapon. Siya. Pagkaro is Ginoo. Ihi na kay sa masuko bit ka magpag sa alalay na ka. Alalay ka magkuan ko anak ko. Gituruan mo sa magdangag. Kita kang malingkot. Mahina magisod mo sa galo. Ato nagkumpiyansa og na nakiramdaman, ato na parugay dugay. Wa mo ko ka adlaw na lagi kayo. Di nagkatumang tong niaging si kaglabay si kagtrabaho. Hindi dito siguro na trigger sa katong adlaw ng panglaro. Mao lagi to ang kinamdum ko wa mo pag-atake nimo nga. Na pwede makananay sobrang pauto. Okay ra pud kalo bakit ginaw kay para matambawan ko. Pagabot na sabay katong Swerte na ko gifted na ko ikatulo naman kinaha. tulo na. Oh, primero katong dito sa Manila miles 27 yan ang teacher man nagkuan na pero wa ko yung dito sa hospital. Kuan lang gigawan na sa home ra sa bahay ra doktor nimo kuan kay kuan man kana maglisod man sa Cebu yan ang tudlo siya. Ning sa tay aduna lig trabaho kanang Di na pwede kuan. pasok o di na pwede kuan lagi. Kay tasag imong dugo. Pagdani mo, Ang paghilak na kita magkung dadon man kun di man hindi ko manong ali kay ng doktor kana nga ay. Hindi ba kanang kadali di ba? Iya, may nga napun ka ng kuan. Wala man ang buhirak may nga napun isang idlap lang na nakong panalog. Okay ra kay madyo paglaing tao kay aduna. kinasing-kasing baway ko ang abot ang kon spelling agad nila man din sa do okay. Do man ko kasi sa bitaw no hindi. Lagi kuno kay ning uli ko pagka Wa ko na naman sabi lang naman ang ganyan paminawa kay. mo lagi. Manigad ko na buhi. Mo lagi kay mo may sunang Erlin. Naman ta ko magpakuan sa kay sa makaadlaw kay sa makagikabuhi. Pila nang to kadlong mo tibati kay mas biki katong pagpakaan sa pari kuno. Ito pa ko dito sa kapilya pagka may koy sa alam magyagwan pa. Kay ako may naglabaad tong mga puti nga sa hapin sa. Sa simbahan. Kay Lunis. Pero paglaban nimo kuan na to, nana kay naramdaman. Kanang na sige na ko sigmura. Siksik mura huy ingwad tumaon. Taas na tong imong kuan dadto. Dini pa di ay nagko anak ko nagka-anak ko. Dini pa. Katong pagsuka nimo siguro. Oo, sige mo sa unsay ang taon nang suka man ko ya. Katong naay pagkuan. Kapahilot pa ko. Adyo gani kay wa ko nang Madyo gilo tag upod. Di ko ani dyan gamay pero nakahibaw man sila mahilot. Kinsa man na? Therapy at hindi kang asawang ng nino. Okay, albularyo man na. Ugat ko. Mura mag na albularyo. Aral man siya kay baw sa asay dan subaden wan ida ko ano tangga. Pero katong pagsikmura nimo ning taas na mong kuan dadto mo ti pagkusi mong Dito ina to mapukos primero. na. Primero mao siguro wa na din maapektuhan ang pagkuan kay primero mao man naapektuhan ang dila og kami di man ko makatindi. Madyo galing karon kay agi mong law imong dan hiwa. Imong dan hiwa. Wa asa na di ko Pagsugod di mo na lang higda na ka wa kaning natumba wa. wa kay ang peligro og nakajap na tumba ko. Pero ning lingkod ra ka na sa Indo. Maghigda ra ko. Mo. Ina na kaya ara naman sakitan ang uma na dito. Yung crack na tong imong dani. Sa dani pa ka. Oo, di kuan man to nagsugod kanang na-trigger sa siguro kay pati pa kami dining ganda una ko lain di ako sila basik sa bugas kay di ba Sa kabuhi kay ako bitaw pod. gisaw na lagi diba mo man ang batiyo mo saka nag ang dito sabay pud ning ang Kabuhi. Mabito na maguban. Magsikmura. aga pa pa din sige na po lahat na sige maghugas na ta sige na po mamaya pag mahamana ka sa imong trabaho Boy, at pasaway ni Mama Boy. pasali mo sa bantay ako ibutang daari iuli Ay pasalig sa bantay. ang dali ako gugas ubon kay na ako pang alas 8 nga tabaw Magdungag na siya. di ako ra man naman ay termos nakaduha na kami ka termos na pusa kay mag-una ko pero okay ra di magpa-stress ang Azo na tagda. kana na ay kapag Martes wala gani ko kabuluntaryo kapag Merkulis pagka Martes ako hindi ko untuan-uwan malagi to Wa ko dani dito kog kurtis. Mampu ko nga di mauga at to bitaw Labhan. hapin Arid to. okay huy bis na good
Mabutoy mo kakuan mo. Pagkaroon sa pakos ka ng lalay, kaya naghatid kong manok. Katong tampo. Oo, dyan. Kananaon. Kuan. Muling kong sako. Wala lagi. Palabi na pud. Dyan. Nawala kag dungag. Wa pa dyan na. Magatas ako. Pwede magatas ko. Kaya naman ko pang alas 8. Sabon pa. Wala Jane, biningkamot kayo. Adi man yung kamot, umaka-recover na ko. Yung kamot at least makorek, pero di na sabihin mo magtaro. Ah, nagaging ikuha na lang. Ang kaisikan ko naman. Oo, dyan na, naman dyan nakita naman dyan sa team. Ibali mo ng lakaran. Pagdado. O, pagpauban doon, early, medyo ko. Ay, Nga po, lagi imong mata. Ha? Po imong mata. Okay, apektado man ka rin tika sa pagbuan. Kana. O kaduhan na. Di man yung epekto mo, na magagang na o. Muna mag-out sa pagawas ni mo. Haldok ko. Hindi pa po. Kuan la. Na magkakadanin-dani pa. Wala ay nagang itsura kay kuan man. Kuan na jud. Di naman ko di na di pwede ati kinalda. Kasi Nga di ka mo to. diyan sa Johnny, dito kang Johnny. Ang taas ito na. Di na mabasa lagi kay Sa ma-error. kataas. Ja. Ko ano kay pilan ka adlaw ja aron din sa kita lang udi na ko kurag di na ko ka panbita niya higda na ko ja. Mong tanaw na kong Ellen. May kaluyan pa kasi ginuna kayo naputukan ka simbak ko. Maola ginabo no kuan na. Tibaw ka ning karang tudo-tudo bang pagakuan. Ni sabog mamay ta nag-contrast ko kay giso si og di ba ta basta tirahan og gamot. Dali sa bitat ng Emilio mamatay ka dito. Kinay mo resistensya. Boy, wag ka pasaway mama boy. Tang dati sa akong palanggana. Ikaw sa mo lang ikaw. Alalay. Kanang ta sa ibot ta ang plato, ako rin bahala. Sabi mo pumugasan. Paano mo kasi sa to? Anja, ano si Elena? Pwede atikin ka. Hindi pwede ka. Hindi ko na lamang kulin ang alam mga hati. Ayaw hatun. Diyan ang gigawas at atong panilin, maunig ang mga kuan. Kani man to imong panugon. Mamaning nanugon lagi kuno ka. Oh, nandiyan kay Edad maansa na ba ko? Agad mga papilis bitaw na ko isa ka envelope nga ko. Dadan mo dyan na uma hospital ko or kuan kay para Na nag-record. birth certificate. Nga na mabaya. Hanggang is kanang kuan. Murag kag buang. Kay urang Nakasabot. Oh, hindi nila naman ko din ako mapada kaya pang ang isip. Ang magbantay, ang problema, ang magbantay. Ang kailisod bang gihapon. Hindi magbantay. Ano na pa? Sige. Ano na ay. Di ka mag-data ha? Diya. Kuan. Di pwede ati siya nila. Di pwede nang hipos mas Erlin. Di pwede. Di ka mahadyan na to. Kasiling. Kasi mga kamahadyan, at least, naabay Tabangan. gibuhat. Sa maghuat laman di ko. Parang is na dana. Sibu. Magkinaansa. Si bubong dana mo kuan. Ito tabisyari. Beneficiary. Di, pag yung kada 18 na siya na, mati, nakarga naman ang karon sa bata pa man siya, di pa maboy. Siya na, ang pinakakuan na og mo ulitaw na siya, o pwede na, siya na sa murag siya may murag magkuan bitaw. Pwede tumulong siyang lula pag rito O ka. di kakaugmad, tumagyatan naman ng aloy, daari siya. Pero wala na pasagdi niya. Nga tumas ng aloy sa bahay, ang mga ginagad pa kas bahay, pwede man asa ka gusto, ilang ito ganito sa bahay, kaya ito kung sa kaamalya. Kami katay, ang mga Hindi gingnan. lagi pwede, bitaw ka pito pag istorya si Maigot. Gusto yun man ni Maring Amalia kagabi, di makatabang. Kikuan ko, diya lang, tiwasan siya, diya. Ingan ko. Hindi pwede, kasi na di pwede. Nangipos siya, at kag hospital. Diya naman sa skuan, tawag agad og ambulansya sa katawad bitaw. Diya nga lagi sila gagang itsura. Pag imposible na naman yung makabalik bang. Mabito ilang gingan. Kalian ba sa Ginoo dyan ba yung kuan bitaw? Kaya paglakaw dito mo kukurti, sa paguli na may balita na. Oo. Katong ang kuan nga na nakrakan ako. Di pa ko kusog ubis siya ugwa pa'y Ginoo. Ginoon mo Simple na gajud. Kung ko na magkanang nila. Ang tuwaan sa mo man ang kuan. Malingkod ka na o Dahil ko, ano mo yung tambal ng katambal? Ha? May katambal? Ako na mantigo. Yan to. Covid, anak.
Kaya pagtanaw ni BP ako 240 over 140. Grabing taas Ako ang kaabot BP. og Galyares. O pero nagkakana di ay ko din pa. Ja, di naman ko kaabot og Galyares. Diyan nga nagkatungan doon Emilio na lagi tawag ko sa Emilio. Diyan nga nagdoon Emilio. Iswab na ninyo daan para malangan pa man ang Saan mo nagsuhab? Tapos Alicia, Nagsuhab pa ka? o giswab kay mo man ay proseso jud. Ang luglug pag ang Ano ko? sabi man kay okay ra mo kay salin ko sino kay wa ko na nato ko ubo mo ra man dito ang diferensya. Katong dugo ni mong taas. Kay aron kun di na malangan yung diretso na emergency kay risky na ba? Risky nag-angkay mitang mo kag Mga tipit na dito siya. Sabi ko, hindi man Alicia. Okay na ma'am, Claire. Oh, salamat. Takbo na ko sa Ubay. ubay, diretso ko, emergency Emergency. CT scan. Diyan ilabas ang mga machine kay pila-pila. Diyan nagruba, malipod lang yung ayaw. Diyan na sa CT scan. Diretso na ko diyan pag CT scan. Pero gilapatan ako og kanang kuan. Taos-os. Ako agad og kanang na oxygen og kanang. Distress. Kana bang mga pin reliever pa pang Nalagay dito sa kuan. Tapos inject na agad. Ya kay hindi may nakita nga murag puti, nalingin ba? Di man kada na basta-basta tambawan og di jud maklaro para mas Oo, medya. susihon pa dito nagwas. So siyon pagazin na og unsa gadyo to og haning ugata, og unsa ilapat na tambaw na antibiotic. Pagkahuman, man na pagtagbilaran kay kanang akalaging dugo sige kay guba man to pipila ka atos kalyaris dagan mo po pasyente sa kalyaris. Siya pa yung lakad. Ang katong kuan. Si Erlin lagi may mukuan kay aroma madali diya kay upod diya kay pila-pila man po dito diya nagani uban mo katong kuan nakapila gyang asawa pag abot na to kay Jack Aris na alas 3 gyang asawa manton kaabot nagigabi na ni abot wa pa mapatis ang dugo kay pila-pila puno dito kalyaris ag ako gikalu Nagurahan na kas Ginoo. ako kay wa man maadjog wa man maadjog ang pamuot Nakawalan sa imong imong kawala. Wa jud. Please, doktor kanang yun ang pinaka kuan lagi na kay wa man ko ingog Nalimot. nalimot dyan naka-Japan kaya kung natumba pag naka-Japan wa na radyo paglantang gulay Kaya katulong naman jud ka. oo kahit ikan mo wa ko ingos doktor wa man ko ka-Japan pag abot sa ospital wa ko kan agang memorya Okay ra. okay ra di na di po pwedeng mo lihok mo nagkatitir ako diretso kay Parang di may stress kay wa pa man maditik wa pa man matira og antibiotic unjag mo galaw unjag mo to yung kung Oo, katitir ka. unjag mo kuan bitaw kanang mo matandeg ba di na ko pwede mamuyar sa di pa imo na ko dadon sa pangkalibang kay di lagi pwedeng mamuyar sa bada ano nakadagan ako sa paga na sa paga na KSL Nagro-guling mo pag dito sintir ka nakakita kung yung muningong nanay, tatay nay. nakuan man po ko dadon Kaming duwas asawang ipin yun mag mura mag nagkurag lagi. Oo, lagi kayo. Ano man to? kuan man kayo na ay Gigutom ka? Di mo pa panang tangsa dyan nagtaas ang BP kay mura ba po na nagtaas ang BP na tens ko kay kanigi Sa pagbiyahe. di karag-karag ba sinanan madali andyan nagpirma pa ko sa paggawas kay naghimasil lagi pa sa Dari. Lagi. di ko kaabot Kamazuli kinaapil ka. mas teacher okay ra bahala di makuha og kwarta basta importante safe siya kasi mag-unsa man ko niya lagi doktor mag-unsa man makuha ang kwarta anjang uba sa ospital da bubalik na po ko da kanon na ay diya hinog matiwas sino ang kuba da ini mag ito halang tinggi agwanta da ba uton da pag ngadto na sa ilin kay wa man makuan sa pat wa na po da ba paghapon ko malapati mga artist wa paghapon ko kuan na gami Domingo magagida di ba? Domingo kun sa sa mag-unsa man tadani wa pay findings niya ako doktor dok pay findings niya nga sa palipat na ko sa Pabalinas Galyares sa city. Ikaw. Oo, diya kay puno man po dito sa city. Kasi Galyares, ang kung naghahanap pasyente lagi ko, no? Naghan lagi. Diya. Ayun ko, teacher. Gudok. Mauli nang mayon sila o kanang na ay magpakumpayan sa Don Emilio. Kanang na ay di nakakagawas na buhi. Kay dugay di man ma. Di man makakuha siya Diretso. agad. Diya ko, adi man ninong diya. Nga nag-nurse na, ma'am, ang problema laman din ito nga sa kadatas pasyente, diya agmasyen. Isa-isa na ba? Pila-pila ang pasyente. Kasi unahan dyan itong na urag grabe-grabe na. Mo lagi ng uban, mga matay, o doon sa kag-resistance. Okay. Wa pa magkamakuha ang finding. Manaptan sa tungkol sa kapila. Di ma pras tagbilaran nga. Daghan. Ini si sa Don Emilio pa, di ba? Wanta kata. Kaming Patay pa na. patad. Oo, kay contrast mo pa ng isa. Yung kundok, ngayon ako magagabi.
Parang nagalit na ba ako? Ang ko, Dok, imbis nga ka nang mabuhi pa ko, maluwas ko, mamatay man hinong ko dani, Dok. Okay, di bali. Kinaguba man kuno po lagi ko, kasi ba, sa pagkaumadya, na to naka-send pa ko kay teacher. Wa pa mo kumasulit sa cardio ron, kaya tingin sa kada ka pasyente, sa airport. O, naka-message pa kasi sir. Just relax. Hayaan mo si Jesus ang mag-ano lahat yan. Lahat yan tuloy-tuloy. Yung way, yung mag-giveaway si Jesus, pagka-ugma pa. Kanang, kananay, pagka ugma kananay. English ka dahi? Diyan, mga doon na antas. English ko, Nailin. English. Ganda. Na umag ko ang alcohol kay kuan. Alcohol na kanina gamit sa pagka mas buntag ready na po si Eileen mga tunang pagkabalik sa tagbilaran. Pero di nga nadaan si Eileen sa pagkapalis na sa kasi kay mga doon antas sa ma'am. Aso sa lang magbalik ma'am kay sus nakagastos na mo ma'am nagbayad ng dito ano wa man tay bayad ang pamiliti. Idungan naman natin sa katong napoy magpabasa nga daghan pud ipadaba. Agi Sara. Okay, para luoy pud si mo ma'am ubitaw masahin sa. Pero og maadyo na ana magtikin giadyo naman ang MIR. MIR pero na ay ug maadyo gani ma'am. Swerte siya kay para di na kuan. Pagkat laman na ma'am instruction. Nag-ready na gyud siya kay aron makasadyo lagi. Diya kay pangadto pang Ellen dito kay isa nang kuhaan bitawag hang naay kanang sa ako na ma-confinement ano kay para abot sa kalyaris kinako na kompleto na ay na kay kuan certification na nakas don Emilio ana para way bayad niingon man agkatungkuan mga niingan mas Ellen na ay ma'am sigurado okay na na ano na nabasa na uli yung CT scan niya giras na sa bilaran tapos may ano na siya yung result na. Okay, wapa na mo to pagkahapon lagi sa pagkabunit na okay na naadyo na ang machine ma'am sa MIR schedule na siya bukas today ko pagka anong MIR na maura man dito ang classes na matamba malapatan ako pagkahuwi hospital na ang MIR ang kayanan nga 2 ka oras isud ko sa machine walang dalang mura pag naanak sa lungon nakaslain nga planeta o mag-aho kanang utok man naadyo na ko no Miss Eileen, ay salamat kasi ang basag doon ko. Ate, nito Diyan na, ang Nailin. ko ginoon. Wala naman ko, mamanton dyan, ano, nalipay na po nga diha si Manong Aloy, nabuhayan ko. Nandiyan kay, kinahalan man po mo uli si Manong Aloy, kay pagkuha dito po si Sagkuan, kanina ikuan kay, nganto naman to si Sagkuan, si Bubo ang pasidla kay, alam lagi kahigpit eh, uy, pwede nila bantay, pero usaraga. Usali ko no. Dalaw, di pwede. Kaya nagdama ko sa Katong pagdani mo kayo doon sa tatay na to gipa-X-ray sa tatay pero wa man sa di man pwede lahi ra mo tong X-ray. Lahi naman to ko ano to. Pagkamatis gidaan po sa tatay. Kung ano man outpatient man siya outpatient. Dini ko na ning li na sir. Li na din kalili. Andiyak si Teacher Elma po nangitag paagi ko sa kuma-access kay gusto niya makita ko niya ang sayang forma. Video di ay. Di lagi kay wa lagi kuan jag si yain nangita sa access madyo yan ng isang bana. Si Kuya Arnel kay Christian man si Teacher Catholic. Pero kuan sila kanina ay mo naadi say ka brother that is Ubay. Nasa likod sa Don Emil Audo sa munisipyo ng Pudyo. Tangi Mo ijang ko ang access di man pud kasud ko kay salamat nga lagi. Di man makasud jud di pakiusapan si Ria na sent pa man mo. Kana pwede ba ko mahanjo nimo bantay ba? Buhatan ning para naho. Utang loob pan teacher. Gana na ay gipat nga ring nas yung kanang agbantay ni Burato pangadtuon ko nung datos ubos kay na ay nagkuhat. Akat nung din ka brother ni teacher si brother Eugene. Ipakuwag yung cellphone kaya ipapicturan kong Ria. parang magkita sila Kita nimo. ni teacher kang itsura kay ba man na siya og kanang kuan kay ako bitaw kanang diin kong tawanan jud kanang fighting mga jud ko. Nailin, Tapos roti loob ni pa. Nailin. Diya, pagkuan kay pagkita ni teacher mo sa lagi. Ambak na pong Ria dadto. Miss teacher kanang malakas pa siya, malakas pa ang resistensya. Kaya niya yan, pagka kuan mo na to, mo pwede kuan sa dapat nagpakuan sa teacher kay agbantay lagi, wa may problema sa kanang
aho, sa na paliton. Nagkuha na siya dadon. Di mo pa naingag dato. Kasi wala mo din may Chinese buboy. Tabangan Ano ka. naman ko nga. Nakapagpon may bisag kuha na yung pamilya. Bito nga nakapag din Nari- yung pamilya. Lali may sakripisyo na nga mo. Mananagbadali ko na. Diyan si buboy ko no. Kung magkuhan. Ipakuha na ni brother Eugene. Ato sa dito. Kaya para di ko Kinansa. magkuhan. Ako hinahanaan ba. Diyan ibo teacher. Diyan ang giinan sa katungkuan. Diyan okay na kayo ito agidas isang lola. Diyan sige okay. Diyan pagkaugma, pagkaon na siya sa bisag 2,000, rabi ito pang agpagkaon sa Tagabantay. o kanawa sa unay, ang Palitan. di man eh. Nakadaper lamang ko, pero di man din yung magpalit-palit kaya nakakatiter o libang raba, kanang na ay mura man itong siya. Kaya yan, pagkuan na, maulig yung pagkakuan na ito na, diretso man, yung ay ko, kailangan na kaya na sa tuday ko, ako rausa, kaya wala lagis manong aloy, okay bantay, kaya uli pa man siya, pagka-wave. Ipilitin ko yun. Di na ko magkuan, oxygen. Ngayon ka. Ngayon ko. Ganyan mo na pag nabuhayan ko, lakas pagtingin ko. Kinuuwa pa ko ni matang-tangi kuan. Kinahanglan ni. Hancho man ko ni sa pagsirna. Tapos masin, hancho man ko. Ikaw ang bantay ko. O panang, o imo pa kong gikuhaan o sa ang kanang ay Pangisip. pamuot, pangisip o paglakaw, kapaskog. Wala. Kuhaan na lamang ko kay manjo ko nimo kay luoy magkaadyo mag-atiman, jagang anak. Kamay pa. Diya, ingan na, sa kanya, ma'am, kuha na ko moagi pag morgue. Ako man ingan, tangtangan, di pwede man sa nagdaog kamay Wheelchair ka. oxygen. Sa tuday ko, wheelchair po ko, Lagi. ako sakay sa kanang stretcher. Kaya ko ma'am, imbasig ko, baro ko, bit-bit ko sa ang katiter. Bisa ba, nagkadugo-dugo na lagi ang hus, kay umatandog. Amal. Man. Diya, ko, sabdi laman na, bahalag sakit. Mawara man po ng kundaloy ra. Kuan ba kung tabang po ko sa kagalingan, limbasan ko nga. Kaya mo naman tayong pasis nga, umaim IR ko. Kaya klaroon man ko sa tumbugon nga ning butong, buto ba ning kanabang sabog o ning karakra. Di man pwede, di ba mo kumalapatan og tambaw. Tapos ang gaari. Kinanadya, pag abot ito, wheelchair ako. Diya kaya ang IR building ba sa Don Emilio. Ladyo, nakalahi man ko. Lahi ang building, nalain. Maagi pa kag morgue. Loko. Kung wheelchair ako. Diya. Agdad to dai ko gipayagan ako nga di na ako mag-oxygen. Ma'am, di pwede ko di gidadaan ko sa katungkuan sa alag yan tang abutan ng katubang nagkuan ba? Di ba di ko no pwede. Ma'am, okay ra ma'am, bawal na mo ako. Bawal Okay lang na. ma'am. Kaya luoy basa po. Kaya may ang kwarta magkuan ba kanang di man ingog suwol para bang palipay pa para sa konsuelo pa merinda. Jadi man ma'am bawal kasi na mo. Okay ra ma'am basta mag-serbisyo ba sa pasyente ko. Dapat abot na magpus pa ni mo na katong operator. Doktor ano. May kaya pa ba niyang lakaw ng wheelchair na kaya ko kasi baka kadugo-dugo na lagi kay gusto jud ko nang Kamot jud ka. na ko sa oxygen so ano dato ni gamay ra da naka mas Mas. ako nakamas na ko yan ko di na ako di explain ba ko daan nga ma'am ganito 2 hours ang procedure nito ma'am Okay. kay contrast man ni ma'am dadto man makuan sa minalaman mo sa instruction nino ko kanang kini baso ni ma'am kay isa balikas masinda Murag sa lungon. spaceship na murag nakaslaing planeta nga aringit-ngit nga na yung Hindi magihagdang. hagjong kani ma'am imo lang man yung pisliton o di na kaya bitaw na di ako Hindi na ginawa. Mati mong. o di na kaya da ito pwede mo liyo kabuo mabalikin mo ma'am di na kamasila na party ma'am Di ba ka oras? baka oras basta ang imaya baka oras na kontras man na si buboy bila agang buboy dali ra man mag titik gisud na sis murag oblong bata man ag ura may gisud ni jaga Ikaw katanan tibuok. man tibuok Loko. tibuok kay agang la ya kani man base laman ta basta di laman jud kang ilihok nimo ma'am kay og imong ilihok ma'am magsige man kag balik sa uno mong utro naman po katinanan imong ako anong ginakaya na bagay uban mag-collapse na dito kay kung mahadlok ka ma'am kay ngit-ngit la ito hindi pa ato buutan ko ang operator Kaningan pagkag. Tiyan sa kas ginoo. ulak buutan sa kanang ngit-ngit ra ba ma'am sige ma'am ato lamang sige isa kung gipakon siya kang kon man kining namdaga ma'am okay ra ba ni pati pang ngit-ngitan ato pang namdaga kanan mga kon buutan Kilo as ginoo pud to. lagi mo lagi to gingan ng teacher nga just relax tuloy-tuloy na give way si Jesus ang ano mo yan ang Okay. magbigay sa'yo ng lakas malakas ka pa
sige ma'am ha. Anja, na banha kayo na ma'am na ay murag na ay nang lip o bato, ay murag pa nang kuha na ay murag ay mubusi na nga arang kusuga, pero maghits na Sa imong kan mo to si mo kasi mo Oh, utok kay no. i-concentrate na basta. Di ka mo galaw ang imong umang kay sige man tag utro-utro. Sa sud na ko. Bakang nay. Anja. Aga laging pamino dyan.